Kana bitan mga tao nga mingon mo nga magpasaylo man ko pero dili man ko makalimot. Isuon pag inana ka, meaning wala pa naghil ang sugat nga naa sa imong kasing-kasing. Kinahanglan kung magpasaylo ta, malimot yun ta. Nga naman kung dili pa kakalimot, every time nga imo siyang hinumduman, masakitan pa man ka. So wala pa naghil ang sugat. So kinahanglan nga kung nahigugma ta sa Ginoo, malimot yun ta sa gihimo usab sa atong isikatao. So ayaw ingon ay may manggod ka kay wa ka kasulay. Igsuon to tell you, daghan king mga nahitabo sa kong kinabuhi, backfighters sa mga circle of friends, loved ones, family, uban pa. Pero wala man ko nagdumot nga diin, dili ko masakitan sa higayon nga akong mahinumduman. Ni gani, mas nilawom pa akong gugma og kaluoy kanila. Kaya nga naman, nakasabot naman ko sa realidad sa kinabuhi. Na pag once bitaw na yung mga taong maghata na itong kasakit, din kita nagmahal sa Ginoo na itapag itong Ginoo. Kaya balo ko nga dili tao ang kontra na ako, kundi ang kaaway sa Ginoo nga maong yawa. Manang ato lang nga, mas nindot magudong makalimot na yun ta, kay dili siya mahimong babag sa atong maayong relasyon sa usag-usa. So kinahanglan nga kung magpasaylo ta, forget everything. Kaya na may mga tao magpasaylo ko, pero di ko malimot nimo. So meaning, naa pa ang sugat, dili pa siya totally heal. Kinahanglan, proseso pa na, pinagi sa pag-ampo, ug atong pangayoon sa Ginoo nga mawala na unta ang mga buhat nga kung mahinumduman ta, masakitan pa ta, para totally wash out na yun siya nga ang mupuli gugma na lang yun. God bless igsoon.